Mayong buntag sa tanan. Ang atong kanunay nga pagsimba pananglitan sayo sa kabuntagon sama karon diha sa kanunay nato nga pagpaminaw sa ebanghelyo sa mga mensahe sa Dios. Siguro kapila na kita matandog sa mga hagit sa pulong sa Ginoo. Og naningkamot kita nga puy-an nato kini kay mauman kini ang gusto o usab ipabuhat sa Ginoo kanato. Kung ato kining buhaton pananglitan diha sulod sa panimalay, nagkalanlain ilabi na ko nga pamilya dili tanan mo simba. Unya pag-uli nato mingunta nga kini ang gusto nga ipabuhat sa atong Ginoo ug mao ni angayan nga atong sundon pananglitan. Hapit naman ang eleksyon, kung adunay paghatag og kwarta unya mayunta nga dili gyud pwede kay kini supak man dinha sa kabubuton sa atong Ginoo. Unya katong atong mga kaubanan sa pamilya nga wala mo simba, para kanila walay pulos o dili mo tuhop diha kanila ang mao nga pagtulunan. Unya unsa may padulungan niini, hinahinay ana ang pagkabahin-bahin sa hunahuna, panglantaw ana ang dili nga mag-abot ang kanang panglantaw diha sa mao nga sitwasyon. Kung mo padayon kita, mao kini ang hinungdan usab nga kung kita magpuyo diha sa mensahe sa Ginoo, daghan kitay mamahimo nga kaaway kay mao man kini ang hagit sama sa mga propeta. Dili kita mahadlok kung adunay masuko, adunay dili ganahan nga makadungog sa kamatuoran. Mao kana ang gibuhat sa mga propeta, mausab kana ang kanunay nga gisulti sa atong Ginoo kay ang iyang mensahe nagsulti man diha sa kamatuoran. Usahay ang kamatuoran sakit nga dawaton ug ang uban ini dili gyud modawat diha sa mao nga kamatuoran. Mga igsoon, kung maghisgot kita sa Ginoo, magunauna kita nga siya man ang prinsipe sa kadait, siya ang prinsipe sa kalinaw. Ato mga gani madungog nga mingon siya nga ang kalinaw ihatag ko kaninyo, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Unya diha sa atong ebanghelyo atong dungog nga dili kalinaw ang iyang dala dinhi ning kalibutana, kundili ang pagkabahin-bahin diha sa pamilya. Murabag sukwahi diha sa atong pagkailang nga siya mahigugmaon, siya mahigugmaon, unya siya usab ana ang pakighiusa sulod sa matag usa. So wala siya nagulagbay diha sa pagkabahin-bahin. Apan kung atong tanawon diha sa Old Testament, kung maghisgot kita og pagkadilaab diha sa kalayo, naghisgot man kini diha sa presensya sa Dios. Unya diha sa New Testament, diha sa pulong kalayo, mao man kini ang pagtransform diha sa mao nga tawo. O giulagbay usab kini sama sa mga tinun-an, sa dihang giusab ang mga tinun-an pinaagi sa balaang Espiritu Santo nga naghulagbay diha sa kalayo nga mura og kandila. Kini mga igsuon sa dihang nakadawat ang mga tinun-an niini, sila nagpuyo diha subay sa kabubuton sa Ginoo, nagsulti sa matuod, nagsangyaw sa maayo nga balita. Unya ang resulta niini aduna gyud pagkabahin-bahin diha sa maminaw niini. Ang uban modawat, ang uban dili. Ug mao kini ang hinungdan nga hangtod karon adunay pagkabahin-bahin diha sa pamilya, diha sa atong bisan gani diha sa atong relihiyon.
Kaya ang uban lahi ang ilang panglantaw niini apan ang Ginoo diha sa pagsulti niya labi na din sa kung unsa ang hustisya, kung kini ang atong subayon ana agyod nga makakita kita og kalalis, ana agyod nga bisan diha sulod sa pamilya dili kita magkahiusa. Kay ang kalinaw nining kalibutan na lahi man ang kalinaw nga buot ipasabot sa atong Ginoo. Kung ganahan ta kalinaw, mingon ta nga gusto ko nga malinawon kung na ako'y kwarta. Malinawon ko kung ang akong gusto maoy matuman. Kini nga kalinaw sukuhay man diha sa kalinaw nga dala sa atong Ginoo. Kay ang kalinaw mao man ang pagbag-o sa matag usa sa atong kasing-kasing ug huna-huna. Ug mao kana nga diha sa atong kanunay nga pagpaminaw sa iyang mensahe, sa kanunay kita gihagit nga untana puy-an nato kini. Bisan pa man kung mo resulta kini diha sa pagkabahin-bahin sulod sa atong panimalay, diha sa atong mga kaparintihan, diha sa atong mga higala. Kay mao man kini ang misyon dinha sa matag usa kanato kay kita nakaambit man sa misyon diha sa pagkapropeta sa atong Ginoo. Mga igsoon, dili sayon ang pagpuyo diha sa kabubuton o sugo sa Dios. Mausab kana nga nakinahanglan kita og grasya, nakinahanglan kitag panabang. Unta na kining kanunay nato nga pagampo, pagsimba, pagpangayo sa panabang sa atong mahal nga inahan, maghatag ka nato kini og kaisog, kadasig diha sa pagpuyo subay sa kabubuton sa Dios. Palihog sa pagtindog.